Maayong adlaw sa tanan, daghang salamat sa Dios sa laing higayon nga kita magkahiusa, no? Diha sa ato ang panimalay kun asa magkakaron maayong buntag, maayong adlaw, hinaot nga ikaw anaa karon sa imong maayong kahimtang o andam na nga makadungog sa pulong sa kamatuoran nga ipadayag sa Ginoo kanimo karon. Kita magaduol sa Dios diha sa pagampo. Dalaygon og gamhanan, balaan nga Dios, tuburan sa grasya og kaluoy. Kami nagaduol kanimo sa kasing-kasing nga nagpaubos sa imong atubangan, among giila, ang among pagkahuyang. Kami nagkinahanglan kanunay sa imong grasya nga kami makasabot sa imong pulong ug kaalam Ginoo nga amo kining maaplikar sa matag adlaw namo nga pagkinabuhi. Tuguti ang imong balang espiritu amahan nga mag-aabli sa mong hunahuna o kasing-kasing nga amo gayong madawat ang kapulong sa kamatuoran uban sa kalipay o pagmaya sa mong kasing-kasing ka ikaw mismo maoy nagahatag kanamo ni ana. Daghang salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon gyapon kita mga kaigsunan sa ato ang discipleship month, no? Ang month of August is discipleship month og hinaot nga sa ato ang paghisgot mahitungod sa paghimog tinun-an kamo nadasig, napukaw ang inyong kaikag sa sangyaw sa pulong sa Dios, no? Nga kaning kabug-aton sa ato ang kasing-kasing sa mando sa Dios nga gihatag sa matag magtotoo, sa matag tinun-an, no, ni Hesus. So busa atong padayuno, no, ang ato ang kanang series og ang atong series na base gihapon sa Mateo 28:18 paingon sa 20. Kay ako ang kamong i-remind or pahinumduman muni ang gisulti ni Jesus before siya nikayab sa langit o gitagaan niya og dakong mando ang iyahang mga magtotoo, mga tinun-an. Muni siya yang giingon og si Jesus miduol og miingon kanila ang tanang kagahom sa langit og sa yuta gihatag kanako. Busa sa inyong pagpanglakaw himuang mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o tanawa ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ato ang gihisgutan to niaging Domingo, no, ang importansya kining pagbautismo nga part ni siya sa Great Commission, no. Muadto ta isangyaw ang gospel, ang maayong balita, isangyaw si Jesus unsay ang gibuhat sa pagluwa sa katawhan, ang tanan nga mosubmitar kaniya, ang tanan nga maghinulsol sa sala pagabautismuhan. O karon ato ang ipadayon, no, ang ato ang kaning topic o mag-focus ta sa verse 20a kaning magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Now, sa dihang ako, no, mga tuniaging adlaw, nag-scroll sa Facebook, no, kay siyempre usaman po na siya sa ako ang lugar kalingawan sa kinabuhi kay na mag-scroll sa Facebook, i-update na ko ano ang ako ang mga siyempre, no, account sa akong pag-scroll sa Facebook nakoy nakita, no, nga usa ka quote sa inila nga artistas Pilipinas. O sa akong pagbasa sa iyahang quote,
wala na ko napugnan ang akong kaugalingon sa pagkomento kay isip minister of the gospel, no? Ako gitahasan sa Dios sa pagsangyaw sa maayong balita o pagdipinsa niini. Unya pagtanaw nako ubay-ubay na ang mga likers ni og naay napagali nag-heart siyang quote, so wagin nako napugnan akong kaugalingon sa pag-comment kay mo man guni ang gisulti. Kani kung fans mo ani, pasayloa lang ko, pero wajud ko kaangay o I believe kani yang statement di gyud makahimaya sa ngalan sa Dios. Di lang na ako nganlan ni siya, pero kabalo na mo, klaro naman yang naong. Ingon siya, I know about the God who we serve. We serve, nang damay pa, we serve. That is that He is love. Now, ang context ani, naghimo siya statement mahitungod sa same-sex marriage nga dili din sila dapat i-condemn o dili ni sila dapat husgahan o pasagdan lang ni sila kay ang iyang unahuna kay God is love. Mo ni siya ayang gisulti dayon. That that He is love, He is the kind of God that doesn't condemn. Siya daw ang Diyos nga dili mo hukom or dili mo judge. So if He has that kind of character, then who are we to judge, to condemn, or to discriminate others? We are here to love one another. So, tingali ang iyang pangunahuna, no, sa Dios is kanang gitawag nga kanang siya lang kogolingon nga pagsabot kung kinsa ang Ginoo. O klaro man gyud. Kay ang gidawat niya nga Dios is Dios sa gugma, Dios sa kanang malumo nga mudawat sa bisan kinsa og Dios nga dili mohukom. So kani nga klase nga pangunahuna is muni siya ang klase nga pangunahuna nga kinahanglan i-correct to the gospel. Ako sa akong reply ani niya, instead nga unsa pay akong isulti kay klaro man kayo nga this is kanang ginatawag kanang mentality nga wala makaila kung kinsa gayud ang Dios sa Biblia. Og akong gi-replyan taas to siya og nag-share ko gospel. I share the gospel, I share the word of God, and salamat sa Ginoo daghan nakabasa og nag-heart pod sa gospel nga gi-share og daghan pod nagsaway sa ko, daghan pod nag-attack sa ko, no problem. Ang importante nasangyaw ang mensahe. Now this person is just representing sa kadaghanan sa katawhan. The distorted view about God. And the only solution is to preach the truth. To preach who God is. Unsay naa yang gi-reveal diha sa Biblia. Now, dawaton nato ang Dios kuno sa iyang gi-reveal siyang kaugalingon dili lang tong iyahang part sa kanitong attributes nga ganahan ta, pero kaning another attributes niya nga that He is holy, that He is just, atong ibaliwala. But kana kasagara ang ginabuhat karon sa mga katawhan. They made a God on their own image. Nagbuhat sila Dios nga ilahang madawat o ilahang masimba, pinasikad sa ilahang gusto. Dili unsay gusto sa Ginoo nga ilang buhaton. So muna unsa may solusyon ani? The gospel. Kinahanglan gayud iwali ang gospel. Muna nga we must preach the truth. Isang niya gayud nato ang kamatuoran. Ug muna haong kayo ang kaning ato ang emphasis karon discipleship month kay daghan mga tawo nga inani ang thinking. Kinahanglan i-correct, kinahanglan sangyawan sa pulong sa Dios. Okay?
Now, atong tutukan karon kaning Matthew 28 verse 20. Og akong gitutulahan kini ang lakaw sa paghimog tinun-an. Ang lakaw sa paghimog tinun-an. Now, discipleship is a journey. Lakaw kini siya. Og kinahanglan nato sabton nga importante kay ni siya sa atong pagkinabuhi isip Kristohanon. Okay? Now, Matthew 28:20, it says, magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kani siya ang ato ang pagtagad o atong himay-himayon. Pag-ayo. Unsa gid ni siya kaimportante. Now, ang pangutana ni Ron is, unsaon paghimo og tinun-an? Mo man nating question no nga ato ang tubagon sa ato ang kugulingon karon. Kabalo kita nga, di ba, nga kita gisugo sa Dios nga magsangyaw sa iyang pulong o katong mutuo mo dawat ang Hesus pagabautismohan o muni siya ang una nga katubagan sa pangutana. Pag-angkon sa mando. Okay? Pag-angkon sa mando. Ingon dara magtudlo kanila. Now, gikuman kini ni Hesus sa iyang mga sumusunod, no? Sa iyang mga disciples. Og human niya sulti nga manglakaw kamo bautismo unsa man ay sunod? Human unsa man ay sunod nga after sila mabautisman kinahanglan tudluan. So kanang kanila diri dili lang na siya bisan unsa nga tao. Dili lang na nga ato kag merkado mo na oy kani tudluan na nako ni siya. Specific gayud. Katong mitugyan sa ilang kagulingon sa pagkadiyos ni Hesus, misalig sa iyang kamatayon alang sa kapasayloan sa ilang sala, naghinulsol sa ilang mga sala, ug nagpabautismo. So muna siya ang qualification sa mga tao nga atong tudluan sa pulong sa Dios. Tudluan to teach, to equip. Okay? So muna siya ang qualification. So, kinahanglan nato na siya ma-distinguish. Kaya na may, kung wala pa siya na fall ani nga category, ang angayan siya is to hear the word of God, the gospel, and then challenge that person to be baptized. If that person, kanang sa tao, misali kang Hesus og nagpabautismo, ang sunod na is to teach. To teach. Now, kinahanglan ato gagayong i-embrace no ang atong mission or embrace the mandate pag-angkon sa mando. Dawaton gayud nato kini nga kung ikaw magtutuo ni Hesus, ikaw nabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Diyos Espiritu Santo, you are commanded to preach the gospel. You are commanded to make disciple. You are married to Christ. No, you are His bride. And then while we are here on earth, this is the mission that we need to do. Now, I remember speaking of marriage, no? First year sa amuang kaminyoon sa akong asawa, okay, nag-abang ko sa ka-apartment. Okay, dayon, akong panglantaw sa kaminyo, di ba, first time ni mo nga maminyo, sabi, ang imuhang kanang model sa imuhang pangunahuna, when it comes to marriage, is kanimang yung pong imuhang mamagpapa. Siyempre, pila ka katuig nagtubo silang pag-atiman. So, nanakalugar ka nang itawag idea, muni ang ginatawag nga married life. So, ako nakita nga sa balay, akong mama mo, manglaba, mangluto, akong papa magtrabaho, akong mama, usually, gahimo sa panimalay. No, kanang gapukan sa trabaho ba? So ako, sa diyang
naminyo mi, akong gibuhat nito, nga, ako noon nga mo ginang trabaho ni Bina. So, siya nang laba, siya was plato, ako, matog church, mag-ministry, mag-Bible study, pag-abot ako sa balay, chill na. Then, nabot yung time nga, tingala ko sa iyang panglaba, nagtulo ang luha. Nagtulo ang iyang, kay paminaw niya, nga mura daw siya, akong gikuan ba? Ako lang gamito ng quote nga, gialila. Kung wala man. Wala man tika giunsa. Ako nga, so, abi na ako, nung nga muna na ito ang kanabitong ginatawag nga kaminyoon nga, ang kaminyoon is pag tinabangay, salamat sa Ginoo kay nanay ginatawag nga BPOM, na akong nalamdagan ko sa akong role, o karon salamat sa Ginoo, ako manglaba, mugas plato, baligo kamirmer, bali na, kasi siya namin mag-duty sa Claveria, pero wala siya, mas nabati na akong pagkalalaki. Pero nagsugod siya sa usa ka butang, I embrace my role as a husband. As a father, once imo na kinang ma-embrace ka, inani na rin ni. Dili na rin siya, pareha sa una nga, murag ko kulitaw, nga murag, lingkol ako sa sala, tanaw Netflix, murag, tanalo ko sa kong inahan, nga ready na ang panyuto, tawagon ko kaon, pag human, chill na po, kalamis kinabuhi, dili day na naigson. Lahi na yun ang kinabuhi, kung ikaw minyo na, so, muna sa ba, ang mindset kinahanglan na to, usabon. Nga kung ikaw Kristohano na, you must embrace dawata kini nga mandato, kuman sa Ginoo kay mo gini ang sa imuha. Para gini sa imuha, o para gini siya sa tuwag, wala na lain pa. Nga makatuman ni kung dili kitara. Kay specific man ni nga mando, sa Ginoo, si ni Kristo, kanato nga iyahang mga sumusunod. Embrace your kaninga command, mandate. So, daghan karon mga problema nung mga Kristohanon or even sa church, kay daghang mga Kristohanon, murag feeling nila nga murag wa sila ilabot na ani. Wala nila na embrace ni. Igsoon sultihan ti ka, unless you embrace this, you cannot do it. Accept this is now who you are, a disciple of Christ, and Christ expects you to do this. Okay? So unsa man dapat? Unsa may dapat ato buhaton? Matod pa dari to teach, to lui sila. Now, kung atong sabton, kining teaching, the present continuous verb tense indicates that an action or condition is happening now, frequently, and may continue into the future. Ang pagtudlo, ang pagmatuto, nagapadayon kini siya, o even sa ugma, hantod sa pagbalik ni Jesus, padayon ang pagtudlo sa pulong sa Dios. Wala ni siya kahumanan. Okay? Dili ni siya pwede nga murag parehas bitaw ka na bitaw matukag public school teacher ka nga. Akuan lang ko 20 years, mo retire na ako, pag human mag-chill na lang ko, madto na lang ko Siargao, mag-surfing. Dili na naigsuon ang Christian life. Ang paghimog disciple is a lifetime until takwaan o ginhawa padayon. Kay muni siya ang mando nga gisugo sa Ginoo kanimo o kanako. Now, akong gi-search sa Strong Greek, unsa man gining teach, pasabot ani. So, ang yun to teach is to hold discourse with others in order to instruct them, deliver a didactic discourses, to be a teacher, to discharge the office of a teacher, conduct oneself as a teacher, to teach one, to impart instruction, instill doctrine into one, the thing taught or enjoined, to explain, expound a thing, to teach one something. So, ako ni siyang gisummarize, ug muni ang summary ana.
to sum it up, teaching is a continuous duty. Continuous magapadayon, an obligation to instruct, discuss, impart, instill biblical doctrine to every disciple of Christ so that they can conduct oneself as a teacher and be discharged to the office of a teacher. So, every disciple, every believer is expected to disciple. And when you disciple, you are expected to teach. Isangyaw, tudluan sa pulong sa Ginoo, pero saan man nimo karon pagtudlo kung ikaw wala magsangkap si mong kagalingon mahitungod sa pulong sa Dios. So therefore mga kaigsunan, kinahanglan gayud nato kini i-embrace that this is our duty. Now, karon nay pangutana, unsaon man ay pagtudlo sa pulong sa Ginoo? So ang pulong sa Dios napoy tubag ani nga pangutana. Makita siya sa Ezra 7:10. Ingon dari, kay gigahin ni Ezra ang iyang kasing-kasing sa pagtuon sa balaod sa Ginoo o sa pagbuhat dinhi o sa pagtudlo sa iyang mga lagda o mga tulumanon dito sa Israel. Now, si Ezra, usani siya ka scribe or usani siya ka scholar sa Old Testament o usani siya ka kanang person nga learned, no, well-versed. O ang iya gayong tahas is to study the law, transcribe or write commentaries. So inana ang buluhaton sa usa ka scribe. Dako kayo ang tahas nga naa sa iya kay siya gid mismo ang magtuon sa pulong sa Ginoo. Iya pa gyud i-translate aron masabtan sa katawhan, pero saon man niya na pagbuhat kon dili siya mag-study. Muna nga si Ezra na siya muna iyang gibuhat para mahimo siyang epektibo sa pagtudlo. Ingon dari no sa Ezra 7:10, kay gigahin ni Ezra ang iyang kasing-kasing sa pagtuon sa balaod sa Ginoo. Gigahin. So meaning, unsa man niyang gigahin? Pagtuon sa balaod. So sa English ani is resolve to himself. Resolve to himself. So resolve is to come to a definite or earnest decision about, determined to do something. Resolve. Mo desisyon ka nga kani nga usa kabuat importante kayo ug ako gining buhaton ang akong kutob sa akong mahimo kay importante kini. Bililhon kini kay kun dili na ako ning buhaton. Dako kayo ang mawala. So muna ang gibuhat ni Ezra. No, I remember one time sa ako ang ginatawag ng kanang pag-board exam sa kanilang teacher's licensure exam. Ako nga person is usa sa mga butang nga dili kay nako ganahan buhaton. Iko lang ni ikumpisal sa inyo. Is kana gayong pag-study. Kay was nga mugunit akong libro. Manawag na dayon ang mga langgam og nanayuyuhoy sa hangin. Og akong mata mubugat kalit. So, usa sa mga struggle gyud kay nako kay yung pag-study. Muna nga sa dihang nakuha na kami nakita na ko ang kabugaton. Uy, kinahanglan ko mo take og exam. Og muni siya ang criteria muni siya dapat ang grado nga imuhang kinahanglan imong makuha para ka mahimong professional. Bisin di ko ganahan mag-study. I resolved to myself mag-study jud ko. First time sa akong kinabuhi nga akong gischedule ako ang tibok adlaw. Alas 7 mata, sutso, basa, practice og sulat-sulat. Nagpalit kog libro. First time po nga nagpalit kog reviewer. Dahan kay first time. Kaya nga naman, nakita na ko ang kabugaton. So I resolved to myself. Dili ni pwede ni nga akala ko, easy lang ko.
nausab ang akong lifestyle, kay na ako'y goal, na ay nagpaabot, no, nga examination, o gusto ko makapasar. Nausao man nato na pag-relate sa to ang spirituhanong kinabuhi, nganong kinanglan man kita mag-study. Ingon sa James, no, sa Santiago, we who teach will be judged more strictly. Buot pasabot ni Ana, nga naay judgment day. Each one of us, Christ will hold us accountable og mas bukat pa ni siya kaysa mag-take ka og kaning exam nga dari sa kalibutan. Christ will hold us accountable og nga naman, once you teach, ang what's at stake here is, di ba, karabitong knowledge nga imong i-impart that would help the person grow and embrace the truth. Kana ba? Importante kay na siya, kay maingon ka nga, ako, kuan man ko, kanang ginatawag nga, di man ko pastor, chill lang ko. One day, you will become a father. You will become a mother. Or become professional. The importance of sharing the Word of God. You are commanded by God to teach. So that's why, seryosuha kining abutang, kining pagtuon sa pulong sa Ginoo. No, sultihan ti ka, matod pa dari sa John 17:17, balaan na sila diha sa kamatuoran. Muning ni Jesus, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Muning pagampo ni Jesus sa iyang mga tinunan, Lord, usaba sila, balaan na sila. I-sanctify sila, Ginoo, sa kamatuoran. Ug ang imong pulong mao ang kamatuoran. Now, daghan tag bikil sa kinabuhi, daghan tag mga weaknesses sa kinabuhi. We want to change. And the best og mogi epektibo nga butang aron ta makabaton og kining ginatawag nga sanctified life is to expose ourselves to the truth of God. Daghan mga tao nga gusto sila ma-change, daghan kay mga yoga, unsabay mga ilang pagkabot, self-help, basag libro, kaning step 1, step 2, step 3. Pero kung wala na nimo, ikaw Christian, wala nimo gi-expose mo kagulingon sa truth ni Lord, change, the real change, no, will not happen. Why? Because the ultimate, ug mo gid ang ultimate tool nga gamiton sa Ginoo to change us is the Word of God. Ang pangutana ni, kumusta man ka igsoon sa pag-expose nimo sa pulong sa Dios? Di ba? Gusto ka mawala imong kabalaka? Gusto ka mawala imong pride? Gusto ka mawala na imong sa pagkatapulan ug uban pa daghan kay kagod sa kinabuhi? Expose yourself to the truth of Christ, because muna siya ang imong pagkaon, muna siya ang pagagamiton sa Dios aron ta ma-sanctify, mabalaan. Ayaw lang kung ikaw sa inahan karon, gabasa ka sa pulong sa Ginoo, apila pod tuluy na imong mga anak, dahan na Kids Central nga link, gigamit pa to nimo. Ha? Magulat ka nga mo-open ang GCaP, kay mutudlo ang mga tita, tito. Magulat na lang ka ito nga time. Sa manang bata ni mo, sa may ginakaon niya, kukumelon. Ha? Dili man na mao gamiton sa Ginoo. Kay makita na ako, personally, nakita na ako ang mga fallen nature ni Amira. Kabalo na makak. Mula nagdi mananghid. Ha? Mag-open na sa refrigerator niya, siya niya, insist ko siyang gusto. Saman, gusto ko mabago sa bunalan. Hindi man na permito, i-expose sa pulong sa Ginoo. Tuluan, may mo reverse, balik-balik, balag sumo. Siya, sige, abuna siya. Before siya matulog, for the wages of sin is death, the gift of God is eternal life through Lord Jesus Christ. Before siya makadidi, karon hindi naman siya magdidi. Pero hindi siya katulog, kung hindi siya makamemorize sa word ni Lord. So gano'n man, mamali ang importante. Mamali ang pinaka-essential. Sa kitag tawag essential, ayuda. Ayuda, physical.
Ang pinaka-the best nga ayuda na pulong sa Ginoo. Basaha ka na. Aron ta mabago. So gusto ta mabago, pero walay exposure sa kabaturan. Pagabot sa wali, magduka magaling, wala na. Di ba? Isuon, feed yourself, kay muni ang pulong sa Ginoo. Okay? Command ni sa Ginoo kan Joshua sa iyang i-lead ang katawhan ngadto sa promised land. Specific kayo ang command sa Ginoo sa iya. Ayaw ibulag kining basahon sa balaod gikan sa imong baba. Ayaw ibulag sa kabutang nga dili gini mo gusto mabulag si imong kinabuhi. Sa tuwa karon cellphone, di gini mabulag tanan gyud murag ita, muratag matulala kung walay cellphone, muratag, di ba? Ikson ang usa ka Kristohanon dili mahimutang matulala kun sa uneasy siya kung ang pulong sa Dios di niya ma-feed yung kagalingon, dili gini siya ibulag sa tuang kinabuhi. Okay? Ayaw ibulag kining basahon sa balaod gikan sa imong baba ingon sa Ginoo kang Joshua. Hinuon pamalandungi kini sa adlaw ug sa gabi. Ug pagmatngon nga ikaw sa pagbuhat sumala sa tanan nga nasulat nini. Kay sa ingon niya na himuon nimo ang imong dalan nga mauswagon unya makaangkon ikaw og maayo nga kalampusan. Murag lami ni siya paminaon ning last part ba? Gusto ta kinabuhi nga mauswagon. Wow, kalindot pa kaya na. Kinabuhi nga maayo og kalampusan. Praise the Lord. Lord, muna akong gusto, Lord, your life. Abundant life. A life that is meaningful, puno sa purpose. Gusto ta mo kaon lang sa bunga. Mag-enjoy sa bunga. Pero wa ka katanom. Usa na yung tanom? Read, invest your life sa word ni Lord. Kaya kaning imong gidamgo nga maswagon nga kinabuhi. Kinabuhi nga puno sa kalampusan. No? In the eyes of God, di gini siya ma-realize if you are not investing your life to the Word of God. Read, study, acquire knowledge sa Word ni Lord. Daghan kayo resources diha sa internet, no? Good ones nga maka-equip gyud si mo in knowing God more and more. So matod pa ni John Mack, yun siya, the ultimate goal of Bible study is not increased knowledge but increased holiness and Christ likeness. You want to increase your holiness, Christ likeness, you want to change your life, expose yourself to the truth of God. Now, kadua, sa gibuhat ni Ezra, i-aplikar ang pulong sa Dios. Wala lang siya nag-study. Iya pag yung gi-aplikar ang pulong sa Dios, ingon siya, ug sa pagbuhat ni ini. No, next question again. Nganong kinanglan man i-aplikar ang pulong sa Ginoo? Nganong dili ra taman sa study? Nganong kinanglan gimig application? Matod pa ni number 1, according to 1 Corinthians 9:27, aron maligon ang imong kasiguruhan sa kaluwasan. Ingon ni Pablo, 1 Corinthians 9:27, hinuon gihigpitan ko nako ako ang lawas o giulipon kini kay basin unya sa akong pagwali ngadto sa uban mahimo akong sinalikway. So ang context ni Eni is this, si Pablo gawali sa maing balita. Ga-share sa gospel. Kanang kwan siya, kanang nag-adjust na yung kagalingon kung mga Jew, magpa-Jew siya, kung Gentiles, he would become like this man. No, he would embrace the culture, guban pa, just to reach them out. Pringon ni Pablo, wala po siya nagpabaya siyang kagalingon. Nga naman, ang gira, ang pakigbatok, kanunay, wala siya nagkumpiyansa sa usayan ni dining kaning the power of the flesh. Wala siya nagkumpiyansa ang power sa kalibutan. Wala siya nagkumpiyansa sa power of the devil. Naa siya'y ginatawag nga
discipline nga ginabuhat, ginamanso niya yung lawas. Away ni Manny Pacquiao next Sunday. Disappointed ko kay yang kontra ugas. Pero wala na kumbiyan na si Pacquiao. Iyagya pong gitreat niya yung enemy. Nga muragya pong suspense kay parehara man sila itom. Pero ako lang, ang point lang is this. He takes it seriously. Kaya naibigay potential. No? Nga basin unya sa iyang pagpataka kay murag medyo hinahinay ning mahinang nila lang ang iyang kalaban. Mapili siya, basin unya. Basin lang. So, karon, kumuni ang treatment ni Pablo sa iyang kinabuhi nga usa ka banggiitan nga apostle ni Christ. Scholar, exposure ayang sa pulong sa Ginoo, grabe. Pero wala siya magkumpiyansa. Ikaw, igsoon, kumusta man ka? Kumusta man ka, igsoon? Importante ang pag-aplikar sa pulong sa Diyos. Okay, the more you apply the Word of God, okay, it amplifies also your assurance of salvation. Okay, it amplifies. It develops joy diha sa imuhang pagkinabuhi. Okay? Ingon kay ngano man matod pa sa Mateo 7:21, dili ang tanan nga moingon kanako Ginoo, makasulod sa gingerian sa langit, kundili siya nga nagbuhat sa kabuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kawalo ba mo? Nga sa daghan sa bersikulo sa Biblia, muning usa ka bersikulo nga makahadlok ayo. Kaya ang context niya ni kato mga tao kaning nagsulti Ginoo. Muning mga tao nga naekspektar sila nga dawaton sila ni Jesus o i-welcome sila sa gingerian ni Jesus. Pero giprangkahan sila ni Jesus nga dili tanan. Nga motawag ka nako Ginoo, makasulod sa gingerian sa langit. Nya unsa may lang tubag? Lord, gawali mi. Ha? Gawali mi Lord. Ha? Ikaduha gaabog mi panuway sa imuhang ngalan. Unsa may context kani sila mga tawhana, mga nag-preach sa gospel, mga nagtudlo sa tingali kids ministry, youth, o guban pa nga mga ministry, involved sila sa ministry sa church. Pero dili man tani kanibong word nga Ginoo indicates inang bitong intimate relationship. Murag kaila gid sila kang Hesus. Ang pangutana, giila ba sila ni Hesus? So mga kaigsunan, unsa kinsa ra man day makasulod sa gingerian sa langit kadtong nagbuhat sa kababuton sa akong amahan mo na ingon ni Jesus. So mga kaigsunan, gidasig ko ikaw sa pagsusi. Susiha ang imong kaugalingon. Every time ka makadungog sa pulong sa Ginoo. Every time ta nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Susiha. Ako bang giaplikar ang pulong sa Ginoo sa akwang kinabuhi? Kay basig unya, basin lang, ma-disqualify ta. Sa to ang gi-expect nga mahitabo pero dili di ay. Nga naman, kay in the real sense, ato din giilad ang ato din kaugalingon ug mas gihigugma din nato ang atong kaugalingon, ang atong sala kaysa kang Hesus. Piki di ay ang ato ang profession isip Kristohanon. So, ingon sa 1 John 2:17, ang kalibutan mahanaw, ang pangibog ni ug ang pangibog niini apan siya nga nagtuman sa kabuton sa Dios magpabilin hantod sa kahangturan. Now, nganong i-aplikar ang pulong sa Ginoo aron mapalambo imong pagka-masaligan? Your credibility. Muni ang command ni Paul kang Timothy nga hapit na mawala si Paul sa kalibutan ani iyang tagaan og command si Timothy iyang disciple paning kamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga iyang
nahimutan, usa ka magbubuhat nga dili maulaw sa hustong paagi magpasabot sa pulong sa kamatuoran. Paning kamuti. Di ba? Once again, every disciple is a teacher. Gi-expectar nga mo tudlo. Pero asa man ang credibility nato sa pagtudlo kung kita mismo dili mo aplikar sa ato ang gitudlo. Igsoon, Christianity is dili lang ni siya a profession but really an application of the Word of God sa ato ang kinabuhi. Matod pa ni James, no, boys, Bible study is the most essential ingredient in the believer's spiritual life because it is only in study of the Bible as that is blessed by the Spirit that Christian hear Christ and discover what it means to follow Him. Discover what it means to follow Christ. You cannot discover what it means to follow Christ unless you study the Word of God, unless you listen to the Word of God. Do you take the Bible the most essential sa imuhang kinabuhi? Or napailain nga paminaw nimo nga essential? Now, unsaon pagtudlo ang pulong sa Dios? Una-una, di ba? Tun-i ang pulong sa Dios, study, core knowledge, i-aplikar ang pulong sa Ginoo, ikatulo, itudlo ang pulong sa Ginoo. Muna ang ibuhat ni Ezra. Okay, matod pa ni R.C. Sproul, no? Everyone is looking for power in program, in methodology, in a technique, in anything and everything, but that in which has placed it His Word. He alone has the power to change lives for eternity. And that power is focused on Scripture. Salamat ko sa Ginoo. Okay? Because this church really take important unsa gyud ang pulong sa Ginoo. But there are times, no, nga we think that program will be able to reach people. Nga mo gyud ang maka-transform o mo hinungdan. Sa ba ng mga techniques diya, 1, 2, 3. But, dili din na siya mao. So, kung natay gusto i-invest, we invest in propagating, helping Christians to gain knowledge about Christ because the power to change lives is the Word of God. Inana, ka-essential ang pulong sa Ginoo. Yes, programs are important as well, but it should lead to Christ likeness, pinagay sa pag-expose diha sa pulong sa Ginoo. Matod pa sa 2 Timothy 3:16-17, ang tibuok, kasulatan tibuok, gisulat uban sa lamdag sa Dios, o nga puslanon alang sa panudlo, alang sa pagpamalandong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong aron, notice this, ang tao sa Dios mahimong hingpit, sangkap alang sa tanang maayong butang. Tao sa Dios, ang Christian, ang disciple, ang magtutuo ni Jesus, masangkap sa maayong buluhaton. Muni, inani ka-essential ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. We teach this and we must study and apply. Now, balik ta sa pangutana, unsaon paghimo og tinun-an? Pagtutok sa tumong. So number 1 ganina is to pag-angkon sa mando, i-embrace gayod, mo gini siya, dayon itutok ang tumong. Unsa may tumong? Pagtuman, to obey. Now, sa una, sa ako ang
totoo naman ko nung nangalagad sa Dios. Akong konsiderar, no? Tanan nga ako ang, muna akong konsepto sa una. Tanan nga, mga Bible study, guban pa, mga disciple tanan. No? Nag-Bible study man ko sa lahi nga mga lugar nga, kumpanya, nga, murag spiritual formation sa ilahang mga empleyado. So muna akong ginabuhat. And I consider them, all of them, disciples. Pero, kinanglan din nato siya i-distinguish ba? Kay, kung tanan sila disciples, so dapat ilang nag-commit ang ilang kinabuhi kang Isus o nagpabautismo sila og ilang commit ang ilang kinabuhi to learn, to know about Christ. Pero usa may asa man ta magkuha o kani bitaw ang ginatawag guarantee nga kanida ang atong gitudlo, di bitaw siya masayang. Dili bitaw siya makawang ba? Kay sige tag adto sa mangyapon, inana ra mangyapon, uban ba sa magunahon ang tanga basig di patay, uban ba dahan kitag mga reasoning. Muna nga ang specific kayo ang command ni Jesus, ang pagtudlo, ang pagmatuto, i-make sure nimo nga kaning imong gitudluan disciple, genuine disciple ni Christ. Kay kung dili ni siya genuine disciple ni Christ, wa gini siya paingnan ni. Kay nga naman, ang iyang inclination ani nga tao, dili gayud para sa Ginoo. Wa gid siya pagbati sa Ginoo, wa siya pagbati sa kamotoran, i-reject na niyang kamotoran, aminaw na lang siya kay gusto magpahulay kay trabaho, chill lang. Muna uban, chill lang sa ba? Kay kapoy na si bugat kay trabaho mo na, mabastanin sila kay bugnaw, ay makarelax sila. I-make sure kay kun dili na siya magtuto, dili mo commit, wala, i-challenge mo. Saman, pabapta, dili. Saman rin eh. So, usa nitong pagtulo sa pag-ampo, importance of Bible study, pagtuon, kaning tanan nga mong gitudlo about spiritual growth. Dili gina sila mo grow kay first and foremost, wa may seed. So muna ang assurance karon, ang atong assurance, nga once nga mo disciple ta, once nga ato nang invest, iwali ang pulong sa Ginoo sa usa ka disciple, kay once nga ang person regenerated, okay, mo respond gayud siya sa pulong sa Ginoo. Muna ingon ni sa Ezekiel, hatagan muning saad sa Ginoo, hatagan ko kamo usa ka bag-ong kasing-kasing, ug ibutang nako sa sulod ninyo ang usa ka bag-ong espiritu, kuwaon nako ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong unod, ug hatagan kamo nako usa ka kasing-kasing nga unod. Nindot ni sa verse 27, ibutang nako ang akong espiritu sulod ninyo ug palakton ko kamo diya sa akong lagda ug kamo magbantay sa akong mga tulumanon ug magtuman. Muni ang ebidensya sa kasing-kasing nga giborn again sa Holy Spirit. Kay naagi day say tinguha, naay kagutom, naay desire to obey. Munay lamiton, lamon ay lami kayo walihan sa pulong sa Ginoo kay mo respond gid sa nga naman. Because his heart is changed. Di ba? Yes, dili perpekto yung kinabuhi, pero naasay kasing-kasing nga mo embrace sa truth. Muni ang mga tao nga gikumanta ni Jesus to teach, kay sigurado kayod ang result. Result is they would obey. The sheep hears my word, ingon ni Jesus, and follow me. So karon, nagya pa Bible study. Pero kani ma-distinguish na nako kani mga kanding, kani karnero. Kanding, kabalo mo sa inyong ampay, pakanon ta mo og gospel. Ha? Ako silang gi-expose mo na nga katong medyo wapa nag-commit sa wapa nagpabaptize. Ang angay sila gospel o nag-series me sa Book of John. Kay grabe kay naka-expose. Grabe karon. Muna yung mga karnero. Muning bagay sa inyo ha. Kay gahi na. So nanay, ako itong gigotro itong kwan. Discipleship na to niya. Usap agad kapangutana.
Andam ba ikaw? Ako ipakutana. Ako may dinner kagabi. Na may sa question. Ingon siya, andam ba ikaw? Are you willing to lose your life for Christ? Andam ba ikaw nga itandi ni mo imong kinabuhi? Or, di ba? Mawala ang imong kinabuhi para kang Kristo. Ano nga pangutana na video? Expect ko sa kay latubag anyway. Salamat sa Ginoo. They're willing to give up everything. They're willing to even to give up their life to follow Christ. Wow. Confirm. Napabaptize naman sila, confirm, karnero. Kaya kung imo nang ipangutana sa kanding, ambot lang silang tubag. Igsoon, guaranteed nga ang imo ang investment sa pagtudlo, sa pagwali, sa pulong sa Ginoo, di gyud masayang. Kay it will come to pass gayod because klaro kayo, kadtong na ay dalunggan, kadtong na ay kasing-kasing, na usab, na ablihan ng mata, mutuman gayod. Ikaw na minaw karon. Are you karnero or kanding? Na born again ba jud ka? Do you have a desire to know Christ? Na ba kay kagutom sa pag-ila kang Hesus? Or lahi ang imong interes sa kinabuhi? Paminaw sa pulong sa Ginoo. Expose ay mong kagalingon. Kay muni ang essential sa tuwang kinabuhi. Ang tinuray nga gugma kang Hesus makita sa pagkamatinumanon. Muna ni siya ang tao nga na-regenerate na usab na nga naman, kaya nanay pagbati. Nanay gugma kang Hesus. Mas gigugma niya si Hesus kaysa siyang kagalingon, siyang pamilya, sa kinsa pa na, mas gipalabaw gid niya si Hesus. O gipakita niya yung gugma kang Hesus, pinagi sa pagtuman kay ingon Hesus, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong sugo. No, according sa kang Woody Bookham, the modern church is producing passionate people with empty heads who love Jesus they don't know very well. Emotionally driven. More of emotion, more of things nga sa world. But when it comes to knowledge about Christ, wala. They don't know Christ. So, futile ang ilahang kinabuhi. So, ang pagkadiyos ni Jesus makita sa atong pagkamatinumanon. Dili lang atong gugma mapakita sa pag-obey, kung dili usab mapakita po nato kinsa giday ang Ginoo sa atong kinabuhi. So, now na mga kuan ba nga gisulti nga kunay mo adto sa balay. Kunya ko na daw mingon nga, ang bana mingon siya nga, Ako ang boss dire. Pero most likely ka na daw nga murag declaration kay. In real sense, paghawa sa bisita, di man day maong boss, lahi man day. Lahi man day ang iyahang gisubmitar, nag-submit man day siya sa lahi, mas labaw pa niya nga boss. Umutong gagunit sa treasure. So, usawa mga kaigsoon, dili lang ni siya basta-basta nga, yes, si Christ, ang ato ang boss, siya ang ato ang Lord. But, in reality, kung ikaw ra usa, si mong trabaho, kung asa ka padulong, si Kristo bahagyapon ang imong Dios or lahi na. Nganong nagtawag man mo kanako, Ginoo, apan wala nagbuhat sa akong gisulti. Paminawa ra gini, muni ingon ni Jesus. Paminawa nato ni pag-ayo. Ngano nagtawag man mo kanako, Ginoo, apan wala magbuhat sa akong gisulti. Kung panahon nga na makadungog kag wali about these things and you check nga, bakil ni sa akong kinabuhi. Say mo din ni siya ang nasa akong kinabuhi. Nganong wala man nimo na undangi? Ngano nagpadayon mangyapon ka sa imong kugulingong gusto. Kung tinuod nato nga Dios sa Hesus, undangan na nato na ug mosubmitar ta sa iyang kagustuhan.
Nganong mingon man ka nga Dios nimo si Jesus, imo siyang Ginoo. I love you, Jesus. Pero wala mangyapon nimo na biyae ang sala nga imuhang gihigugma. Klaruha igsoon. Susiha ang imuhang pagtuo. The heart of what it means to be a disciple of the Lord is a living and loving commitment. But if such love is real, the acid test is obedience. Acid test is obedience. Masaon paghimo og tinun-an. Number 1, pag-angkon sa mando. Pagtutok sa tumong. To obey. Last but not the least, paglangkob sa kinatibuk-an. To obey everything. Tanan nga akong gisugo kaninyo. Ingon ni Jesus sa Matthew 4:4, apan siya mitubag na sulat, ang tao mabuhi dili lang sa pan, dili lang sa ayuda, or sa mga usabang imuhang essential sa imong kinabuhi, kundili usab sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. So nakita nato the entire scripture is really essential. Okay? And then, lami yan iba, burger. Usa sa akong paborito, kapag kaon kining burger, kay ano, complete meal ba? Na kay carbs, na protein, na gulay. So night times, akong kinabuhi nga, bago pa nang open bitaw ka nang itawag Burger King, nakatilaw ko sila katabitong dako kayo, lamian ko. Nga, sige kong describe niya na yung mga katawhan na rin sa Jacob. Akong ginescribe sila, libre mi. Nagdungog sila. Sige. Nakabungat man ko. Sige, ubanta. Ubanta. At tumidad to. Nangaon mi. Gipalit na ako. Tukatog yung dako-dako. Sa to, basta dako. Dako-dako to nga burger. Inanay mo, inanay kong porma. Inanay porma. Kaya kaon namin. Lami kaya kong kaon niya. Tingala ko. Naiusa kaya. Nasa diri karon. Tinan ako ito ganiyang ngalan. Iyang giablihan ang burger. Iyang giablihan ang burger o iyang sa-usa og kuha ning kuan litos. Padaplin. Oy kamatis gipadaplin. Sibuyas gipadaplin. Kining pickle nga gipadaplin. Ug ayha niya gikuha ang ban o gikaon niya ang burger. Kung kapalag kay ko. Kaya apel man to sa ko ang gipalit tong kuatong litos nga naging padaplin man to. Siya nga, di siya ganahan. Gusto ra siya og carbs, protein, walay vegetables. Pwede na to na mabuhat. Ato tag restaurant nga yung mga butang nga gihanda din nato kanon pwede na to na mabuhat. Pero dili ni mo na pwede buhaton igsuon sa pulong sa Ginoo. Kaya mo lang, dili ka pwede nga, God is love, God is kind, God is gracious, God is merciful, God is wrath, God is holy. So, complete na ang Bible. Essential na siya sa tuwang kinabuhi. Feed yourself. Devour it. It is essential for your health, spiritual health. So, ayaw pili-pili Following Christ does not allow for selective obedience. Rather, we must obey all commandments of God, not merely the convenient ones. Dili lang katong murag easy ra. Once nga we are chaloy, klaro kayo na sa pulong sa Ginoo. Obey. Kung sa may mga commandments nga dili convenient, give, serve. Ang gusto nato is katulang mga convenience sa tuwa. Once nga ma-challenge na ang flesh na to, once nga ma-challenge na ang atong comfort, murag, ibang usapan na. Pero wala ka gitagaan o kanang gitawag ko, kanang leeway, obey all commandments. Muning timaylan sa genuine disciple. Muning timaylan sa true, kanang sheep of Jesus Christ. Will listen to His voice and follow Him. Ang matag tanunan gimanduan sa pagtudlo
sa katawan sa Dios sa pagtuman kang Hesus sa tanang butang. Muna siya ang kinatibuk-an, no? Sa ato ang wali karon. If you are a disciple of Christ, a Christian, submit to the Word of God. Apply the Word of God. Study it. Teach it. So that people of God will obey Him in everything sa tuang kinabuhi. Let us pray. Daghang salamat, Ginoo, sa imong gugma, grasya, kaluoy, nga imuhang gihatag kanamo. Salamat, Lord, kay imong gitagaan ug kamatuoran nga naglamdag sa mong hunahuna nga kami imong tinun-an. Mo invest gayud sa imuhang pulong ug i-aplikar kini ug itudlo kini kay mo gining imong mando kanamo. Lord, tabangi mi nga mo ning ma-embrace, O God. Nga bisan namong flesh, O God, mo react. Help us to subdue our flesh and let your Holy Spirit empower us to do this command for your glory and honor. In Jesus' name, amen and amen.